last tumada dia, last media na. Hi guys, welcome to my vlog. Danlog simento ba no? Danlog simento. Kamu basa-basa ni gamay. Kayo bilang bulador na ako ko. Na bro bulador. Ano? Yan tayo. Bro, may spy ka sa ilas. Kamas-kamas tayo. Isa ko lang yung spy. Spy, pilit lang.
Kapod. Viral ko ano. Nah. Para pud ka mabiya sa pagkasikat. Wah, tak ada kwartane. Oke, dua orang berapa kita dia, wira keren kan? Wah, itu dari dua itu berapa? Sumpah, aku nonton modern. Kau nonton modern kan? Gak ada gas tuh. Kita ketiga. Webinar. Kota di satu umur tuh guys. Di sini main doto. Lah, cinta. Cinta. Nasa webinar kita. Atong ngonya nga Balitso niya mga tapupigan na. atong ngonya nga sakit siya ba tong vaksin siya Ha? vaksin siya. Oh. Taas kay endo ko daw. Ito, sabi siya ato eh. Balitso, hata si Kubandre. Ini. Magulong na, di istorya ang tawag ko doon. Hindi, wala. Ayun, ayun, barako na lang doon. Ang istorya mo na balik ko, barako. Istorya na, balik na lang. Balik mo. Ako mo na ko, anak. Saya kau balik kay. Bulan kaya. Istorya na. Sabi na diyo gani. Ada yun, manangit na kita dati. Han, ada yung sabihin na yan. Nangit na ko daan. Teacher mo. Siapa? Matay. Ayaw ko, guru pagkasapak. Karoon nga lang doon yung mga mabagay. Sana, unahon ko ba? Si kanino na mo, hindi ka pang pa rin. May mga Amerikano, may kanong-kano. Oh. Dati ngayon sa kwarto, ngayon sa kwarto. Ano ko'y kwarta? Wala. Babae na, lagi ka, no? Dati, kano. Iwa ko mga Dati ko yan. Dati ko. Yung mga pari siya ba? Pangayuan pa. Dati. Kwarta pa rin.
atras na. Ini Jis. Pas. Ano na po nga ng atras na. Ini 5 na lang. Ya na. Kapuyang ba? Ya. Talaga na eh. Talaga na eh. Guys, salamat guys. Tiwaso na mo among trabaho sa guys. Maura to.